Good evening. Maayong gabi sa tanan, no? Na nasa ta sa tong programa. Atong andaman atong ballpen o notebook. So atong itik note. Atong paghahisgutan karon ng title, tema, ang plano sa Dios. So ato kini nga tukiun unsa gid ang plano sa Dios. Kinaay lima ka part nga atong angay mahibaluan. So nag-ingon siya dinhi. Number 1, nganong gibuhat sa Dios ang tao? Number 2, nganong nawala ang tao sa plano sa Dios? Number 3, unsay nahitabo sa tao human siya nahulog sa sala? Number 4, unsay pamaagi sa Dios aron mabalik ang tao sa iyang katuyuan? Number 5, unsay buhaton sa tao aron mahibalik siya sa plano sa Dios? Okay, ato ning tukion. Ito ni isa-isahon. Number 1, nganong gibuhat sa Dios ang tao? Relasyon ngadto kaniya. So gibuhat dae sa Dios ang tao aron makigrelasyon ang tao ngadto sa Dios. Ang katawhan nga akong giumol alang sa akong kaugalingon. So unsay katuyoan sa Dios? Ang tao nga iyang giumol para sa iyang kaugalingon. Isaiah 43 verse 21. Sa diyang gibuhat sa Dios ang mga anghel, mga hayop, mga isda, mga langgam, o mga tanaman, maayo kini pero wala siya'y masunod kanila tungod kay sila dili sibo sa iyang hulagway. Naghandom ang Dios og binuhat nga masuod gayud niya. Busa miingon siya ngadto sa iyang anak og sa balang espiritu. Magbuhat kita og tao sumala sa atong dagway. Genesis chapter 1 verse 26. Gibuhat ang tao sumalas gayud sa hulagway sa Dios. Ang Dios adunay hunahuna ug kaalam. Mausab ang tao. Mubati ang Dios. Mausab ang tao. Aduna siya'y abilidad nga muhimog desisyon. Kay ang Dios mauman usab balaan siya. Kay ang Dios balaanan. Ang tao liwat kaayo sa Dios pero dili siya Dios. Gituyo niya kini aron makasabot gayud kini kaniya. Relasyon ang unang katuyuan nganong gibuhat sa Dios ang tao. Sa Mark 12 verse 28 to 30. Magdumala sa kalibutan. Buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Siya maoy magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan ug sa tanang ihalas nga mananap. Manganak kamog daghan aron malukob ang kalibutan sa inyong mga liwat ug sila maoy magbuot kaniini. Kamoy magbuot sa mga isda ug sa mga langgam ug sa tanang ihalas nga mananap. Genesis chapter 1 verse 26 to 28. Ang tao gihatagan og otoridad sa Dios aron maoy magdumala sa tanan niyang gibuhat. Ang Dios dili makita tungod kay siya espiritu, pero pinaagi sa tao nga iyang gibuhat sumala sa iyang panagway makita siya. Ang tao maoy representante dinhi sa yuta sa Dios nga nagpuyo sa langit. Siya maoy pisikal nga representante sa espirituhanon nga Dios. Gawas sa iyang relasyon sa Dios, gitahasan siya nga mag-atiman ug magdumala sa kalibutan. So unsa gani? Ang tao gibuhat sa Dios ug makita ang kanayahan sa Dios ngadto sa tao. Mao nang unang gibuhat sa Dios na ang tao, no? Arita sa tao na sa una kang Adan para makita ang himaya sa Dios ngadto sa tao. Ano kang Adan, no? Sa unsa dinhi?
siya may physical nga representante sa espirituhanon nga Dios. Gawa sa iyang relasyon sa Dios, gitahasan siya nga mag-atiman ug magdumala sa kalibutan. So ana day no. Artist number 2. Nganong nawala ang tao sa plano sa Dios? So nawala ang plano. Nawala ang tao sa plano sa Dios. Ang Dios nagbutang og duha ka kahoy taliwala sa tanaman sa Eden. Genesis 2 verse 16 to 17. Ang iyang katuyuan nganong nagbutang siya niini nga kahoy mao ang pagsulay sa tawo kung siya motuman ba gayud kaniya. Dili mapakita ang gugma kung walay kapilian. No? Kung adunay gugma, aduna gayoy pagtuman sa iyang sugo. John 14 verse 15. Gimanduan niya ang tawo nga dili mo kaon sago sa kahoy nga magdala og kamatayon. Mao kini ang iyang paagi aron mapakita sa tawo ang iyang gugma apan nasayod kita nga mihimo gayud og desisyon si Adan pagsupil sa Dios. Wala siya mailad sa yawa. Ang iyang asawa ang nailad. So wala nailad si Adan. Ang nailad ang iyang asawa. 1 Timothy chapter 2 verse 14. Nakasala gayud si Adan sa Dios. Gihatagan usab og tsansa og panahon si Adan sa Dios nga maghinulsol. Apan imbes mo angkon sa iyang sala, ang Dios ug ang babaye raman hinuon ang iyang gibasol ngano nakabuhat siya niini. Genesis chapter 3 verse 11 to 12. So tinuod gyud kay miingon man siya nga naa ang babaye nga imong gibuhat. No. Ang babaye nga imong murag miingon ta to siya nga mayon tag niingon siya nga Ginoo pasaylo ako, Lord amahan pasaylo ako, ano Dios pasaylo ako. Wala man, no? Wala siya nagbasol. Yanong gibasol nga na ang babae mong kuan ako mo ni nana, no? So dapat to siya ni humble down siya, pero painom pa ni self defense siya ba. Tungod sa iyang sala, gipapahawa sila sa Dios sa hardin sa Eden. Kay basin mukaon sila sa kahoy sa kinabuhi ug dili na gayud maulian sa ilang kahimtang nga mga makasasala na. Genesis 3:22-24. Ang Dios nagplano gyapon pagluwas sa tao nga nahulog na sa sala. Genesis 3 verse 15. No? So tungod sa sala, nawala ang tao sa plano sa Dios. Ang pagsupil sa Dios ug ang pagtuman unsay atong gusto makadaot kanato. No? Tungod sa pagsupil sa tao ngadto sa Dios. Ang gusto sa Dios motuman kaniya, pero nisupil ang tao ngadto sa Ginoo. Ngadto sa Dios. Ngadto sa Dios. Ano naman? Kay ang gatong kahoy dili to ang ay kaunon ang iyang bunga. Pero nagpatuo man siya sa kang iba nga iyang asawa. So manay ingon nga ang kahinaon ni Adan tuwa sa iyang asawa. Na? Tungod sa sala nawala ang tao sa plano sa Dios. Ang pagsupil sa Dios ug ang pagtuman unsay atong gusto makadaot kanato. So nagtuman yun sa kabubuton niya, no? Tuman sa gusto. So lisod ay niya magtuman sa gusto, no? Atong una ama ini, pero sa unahan na yung makadawat, no? Enjoy niya, pay later, no? So lisod na.
Number 3, unsay nahitabo sa tawo human siya nahulog sa sala. Nawala ang himaya sa Dios nga nagputos kanila. So nawala di ang himaya. Nawala ang himaya sa Dios nga nagputos kanila. Kay nga naman, imagine, hubo ba sila. Ya pagka kaon gid nila sa bunga, sa kahoy nga gidili sa Dios kanila. Naabli ilang sa lambutan nga nakita nilang ilang kaugalingon, naked pa, hubo sila. No? Kaniadto wala nila batia ang kaulaw. Bisan og hubo sila tungod sa langit nun nga himaya nga nagsinina kanila. Katud ang wala maulaw sila, nagsinina sila si himaya sa Ginoo. Genesis 2 verse 25. Sa dihang sila nakasala, nakita nila ang ilang pagkahubo, kay ang himaya mipahawa naman gikan kanila. Genesis 3 verse 7. Ang himaya sa Dios nga nagdala og kalinaw, katagbawan, kalipay, nawala tungod sa sala, ug mipuli ang kaulaw, kahadlok ug kahanga, kahuang sa kinabuhi. Unsay nipuli? Ang kaulaw, no? Kini ding kaulaw dai, no? Iya dai ni sa kaaway, no? Kaulaw o aduna nay kahadlok o kahuang sa kinabuhi, no? Nawa naman ang himaya sa Ginoo. Aduna na sila'y kahadlok nga moduol sa Dios. Kaniadto sa wala pa sila makasala, maayo og lalum ang ilang relasyon sa Dios. Pero karon mahadlok na sila moduol kaniya. Genesis 3 verse 10. So inana po, no, mubati kag kahadlok kay nakasala ka, no, mutago ka, pero ayaw gid pag-backslide, no? May abot ang tunglo sa ilang kinabuhi, nahimong tinunglo ang ilang kinabuhi, relasyon, pangita o panuigon, no? Genesis 3 verse 16 to 19. Nahimong buwisit ang kinabuhi sa tao tungod sa sala. Ang sala nagdala og dakong kasamok sa tao, no? Ang sala daw nagdalag kasamok sa tao. Number 4. Unsay pamaagi sa Dios aron mabalik ang tao sa iyang katuyuan, no? Siya usab ang nagpasiguli kanato ngadto kaniya pinagi kang Kristo. Mao'y among mensahe nga ipasiguli sa Dios ang tanang tao ngadto kaniya pinagi kang Kristo. Ang Dios wala na mag-isip sa ilang mga sala. Wala na mag-isip sa ilang mga sala. 2 Corinthians chapter 5 verse 18 to 19. So wala na mag-isip ang Dios kanila. Bisan dito sa Garden of Eden, gihingin lang sila, no? Gisquat sila, no? Primero dai nung squat, murag squatter sila ba? No? Ipabalhin sila. Gisquat sila, no? Si Adan ug si Eva gisquat sila, no? Si Adan ug si Eva nakasinati og paghingilin, gisquat sila sa Ginoo tungod sa sala nga ilang nabuhat. Og nagtapis na sila og dahon sa higera og dibati sila pangandoy mahibalik unta ngadto sa Garden of Eden, pero dili na, wala na, no? Nangandoy, no? Niturok ang sampinit, no? Wala pa jud tumuulan, so nangita na marayg si Adan sa Dios, no? Na hallelujah, may dugtong pagbalik. Pero ang Ginoo, bisan og gisquat sila, gisininaan, nagbuhat gyapon ang Ginoo og sinina. Ang Ginoo gyapon nag-provide nila.
no, sa ilang pagkaon, no, gipaulanan sa Ginoo ang yuta, pero magtikad na, no, magtikad na sa singot sa imong naong, magkaon ka sa mga hilamon nga pagkaon, no, maghago ka niini, no, kay abog ka gikan, abog ka pauli. O ikaw babae, magsamkon ka, no, ang imong kasakit nga magbati ana sa hallelujah. So ing ana no, ang wala jud, wala gid sila thank you has Ginoo ba, o gisquat na ka, gisquat na mo, o dito na mo, ang Ginoo gyud nag-provide. Bisa pa nagpabadlong si Adan o si Eva, pero ang Ginoo gyud nag-provide, no, pero aduna na mga parusa, silot, no, adunay silot gyud. So si Kristo lang ang solusyon aron ang tao mabalik ngadto sa plano sa Dios, no, si Kristo lang ang solusyon. Naingon sa diri. Number 5, unsay buhaton sa tao aron maibalik siya sa plano sa Dios? Papuy-a si Kristo og paglakaw uban kaniya. So asa man nato papuy-on? Sa katong papuy-on si Kristo diri sa katong hawang. Sige ingon diri, hawang nga kinabuhi, no? Walay laing palingkuron dira nga hawang nga kinabuhi kun dili si Kristo lang, no? Hawan ba imong kinabuhi karon? Walay laing palingkura dira si Kristo. Dili imong kabtangan, dili imong bana may palingkuron, dili nimo imong mga anak may palingkuron, kun dili si Kristo diha mo'y hawang. Si Kristo diha ang hawang mo'y palingkuron. Si Kristo diri mo'y palingkuron sa kinabuhi. Desisyon malagad ka Ginoo, no? Dawato nato unsay ganon, papuy-a si Kristo og paglakaw uban kaniya, no? Dawaton nato si Kristo ngani sa atong kasing-kasing isip Ginoo ug magkinabuhi kita uban kaniya. Colossians chapter 2 verse 6-7. Dili igo nga kita naluwas sa atong mga sala, apan ang importante usab nga mupadayon kita pagpalalom sa atong pag-ila kaniya. Mao kini ang unang katuyuan nganong gibuhat kita sa Dios, pakigrelasyon kaniya. Karon pakigrelasyon kaniya ngadto sa Dios. Pagdumala uban ni Kristo, gamiton usab nato ang atong otoridad batok sa sala. So dili nato yak-an ang sala ha. Sakit og sa tanang buhat sa panulay. Timan-an nato nga gibuhat kita para magdumala sa kalibutan, para magpuyo nga madaugon sa tanang lugar o sa tanang panahon. Dili nato kalimtan nga dinha kang Kristo na himo kitang mga representante sa Dios dinhi sa yuta, aron siya nga dili makita pinagi ka nato. So anini mabitang nang mingon, maunay Kristohanon, dili siguro na Kristohanon oy, hanon-hanon lang na, kapadlunganon, badlunganon, bisyoso, ana na. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. So salamat kay sa Ginoo niya na, o mauna ang atong kinabuhi nga kita magpuyo diha kang Kristo, no? Magpuyo ta diha kang Kristo aron manumbalik ang atong relasyon ngadto niya, musikta ngadto niya, no? Ato siyang pangitaon, dili kay maghulat ka lang, no? Mga lagad ta matinud-anon sa Ginoo, magpatabang ta kay walay mainlaki nining pagpangalagad sa Ginoo.